Hi, this is Adam Boy CM and welcome to my channel. Oh, nanlaing natin mi, di ba? Uy, makapoy. Kailangan natin ni girls. Bye, oh ha? Kuya, hinahinay lang kay ang cellphone. Oh, di ba? Kahot. Para-paraan. Yes, direct. Di ko muliyok direct. O, sige, direct. Focus na dyan ko direct. Go. Siya lang bitaw, uy. Yung bitaw ko kung pila yung kasus ani. Bakit? Kaya, uy, suma. Charge ulakaw. Sakit di ang tuhod ang bayuta. Sakit di ang tuhudation. Agaray. Lako. Hala, mo na dyan yung akong bugno, girls. Hinahinay lang, kuya. Matabok na dyan sa pa-Asian bayot. Kora ka ayo, sis. Nabuang nakabuhi. Hala ka bayot. Mo na dyan ni Day. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Diba? Huwag may nagsugo, Zay. Pinungga pa magugkabayot. Pero bitaw, ang importante, lingaw, labani. Tagumpay, bye! Hey, kitaan mo dyan ninyo, Jud, na natumba dyan, bye. Muna ang always ang ginatabok sa mga tao diri sa Barangay Magwawa Tibal-Og ang kanya siya kay padulong pakibato mga barangay ng Davao. So mauto siya pasakay ko malaban lang Tajud misis. O diba? Kabayo jud ni bayot. Igsuon day. Si Coach Belend ng text. Muluto pag paniud to day. Atong tanggalan og tumoy day. Palamig kay ang pagsupsup ato unya day. Supsup na seryoso nga kan dili pa minganiyak na supsup. Buko si maggunahon na bayot. Para lahi og angle para yung vlogger. So Sera. Siyempre, may yata pang sumdun na to. Uy, kay bukid maniday. May yata pang sumdun para-paraan. Pag hinahinay dira bayot. Pagbantay jud day basi ang mga team bersola dira day. Sa akan kasis. Kana para maray tinuod day kana tamaki siya day paginay ha ganahan ko isadan siya kana correct lucky kayo lucky kay ba wala di bayot balo iglawa sa bayot bayot ano si boy bawang day na para lang siya day. Next na to ang Bombay, India. From 5-6 capital of the Philippines, Bombay, India. Ganon. Next ka ang kamatization. The kamatization is the most important to the society. Ganon. Charot. Na, ito toyok na o kaya day. Ilo kay Ube day. Next kay Gabi Concepcion. Ang ex-husband ni Sharon Cunha si Gabi Concepcion. Ang papa ni Casey Concepcion. Ganon. Next kay si Ginger Conojero atong Luy Aday kana syempre sutag karang ato sa nang halo-haloon ko gamay ana ang next nato kay atong sili nato kung sa paghanghang sili jud na jud ang mga mahilig halang dira ganon. Next
kayo laba. Siyempre, makanawa ba sa kakang gata. Dami kayo ng gatas na pagatas na bayot. Kaya unya day. Sabi na sa show na mahitabo. Charot. Charot lang. Iba ko igat. Raul! Siyempre, kaya man tayo plato. Hindi tataan ni. Kaya mo dyan yung ginabuhat diri. Hindi tayo migban si saging. Kaya na, ang dahon ni saging kaya magamit yung as plato na to. But first, before ito gamiton, atong painiton sa girls. Kasama sa iyang gugma sa imuha. Init siya. Di siya cold. Para gugma sa kuha. Sakitan rata. Emja. Kaya na, ano siya. Pura madyodra bayot. Ano, laki-laki ha. Ano, laki-laki jodra ulit. Ayan na, luto na siya girls. Diba, lami kaayo. Subsub si Sa, kantaw na subsub si Sa. Ito subsub na ko ang sis. Wala ka. Ini-try ka ni natay ala dito. Alit-alit no go. Ajinomoto. Ulit-ulit no. Charot, charot na wey. If you like this video, click subscribe and hit the bell button. Maluoy, rar!